Gikan sa inyong balay, gaano kalayo papunta doon sa sapa? Layo gid siya kay mulugsong man gyud mi sa pinakanapo gyud magtagsa ka sakong labunon. Matulog mi magpangguna nga buling ang tiil. Buling gyud kayo ta halos tanan kay wala man layo man kay tubig. Mapupugos na lang talaga kayo matulog habang yung tiil nyo napakalapok. Lapok gyud. Kaugma, kumakaging na yung lapok, nasa semento na yung tiil nyo. Wala santaya mi tangtanga sa ni tangtangan. Kagiso Wala mga kuga. anaon og guna ang kanang kuan kay nanapot naman dito ang mga lapok samtang mangguna mi ulan. Yung mga habol dito. Kana di man mi maghabol. Huy, napakatugnaw ng lugar ninyo, di ba? Kuan ang amuha sa una. Yung lapok na ginawa nyong habol. Musulod ra mig sako. Hala? Naman ka ng tower nga sako. Gagmay man kay mi sa una. Maarang mi diha awa na tama na sa liog ang sako. Di na mitugnawon. Kung magligid-ligid mi walay makailog. Kaya naraman mi tagsa man mig sako. Wa na'y banigay. Ngayon, may mga habol na doon. Naan na. Di ba na-experience na, hinahinay na, nakapalit naghabol. Nakapalit nagbanig. Nakapalit nagbanig. Muskitero, na. Di man si mama ganahan. Di siya ganag muskitero. Kaya mura daw siya gilaya. Yung mama at papa mo, hindi nasusuko na nagbibinayot ka. Sa una suko. Kana ang papa. Another bunal na naman. Oo. Kana magbayot-bayot man ka. So, ihapid mo, mga ilang sanga ng bayabas na ang nanahurot sa iyong lubot. Dili lang gid kay bayabas kanang palwa bitaw sa lubi kanang tumoy bitaw nga buhi. Di ta magisgot og palwa. Dili. Maigo kong ilo. Nakulbaan Pero bitaw. Apil ang palwa. Kanang buhi ba din yang anaon putlon dapit sa tumoy. Sakit baya kay na. Katong diri sa kinatumian. O kasi lalaw, ano man yan, muwitik man na. Iligwitik, perting sakita. Paunsa na nabalaan nga nagbibinayot na ka? Elementary bayot nagyug ko. Amo kiay na jud ka. Yung na mga sayaw-sayaw kanang kuan. Ako na gyud na ang leader. Pag-igat-igat ka na talaga. Gikan og grade 1 hangtod grade 6. Leader na gyud ko sa mga sayaw ana. Closing. Hala. So nakikitaan niya na, Ginoo ko nagbibinayot mo yung anak ko. Humanda to ngayon sa tumoy ng kahoy. Iniguli sa balay nga nagbayot-bayot na daw ko dito kay maninggit man din ang mga tao. Bayot ana ba bayot.